Pagkakaroon guys, ani ako sa amo ang lagkaw sa bukid. Kauban ako si Mr. guys. O luoy kay tanaw ni among tugkaran arang na gyud sagbuta. O ni wonder si Mr. nga kinahanglan palinghalingan jud ning amo ang lagkaw. Kay aron dili jud mo gabok. Hino na dunay koy mga kabataan ani mag panagsag anhi, magdaob-daob pud sila. Kaya mo mang tugunon kumutungas mo sa bukid, kinahanglan inyo yung paso-asuhan. Mo nang kaloy sa Ginoo guys, wag gihapon maunsag amo ang lagkaw. Kapag sinihig no. Karle. Ayan ka. Kay lapok. Malapok. Balik. Mainit-init na. Balik ka ni. Lagi pa ka saan lagi itong trabaho. Hindi daw aga. May trabaho buwa. Di mo ko kaado katurok na sagbot ano. Di mo lang kaphaon. Makahanggap og aso ag Minor na paon. para sa ning naan. Puli yan. Ha? Puli yan. Ipulis ha. Puli nung atok. Ito gilabugan na putag kuha no? Ano man ang ay itatuga maghang tanom ana. Sinahuna ng mga tawhana. Pag nasaba ba? Huwag po angod ni bakalabay basura ni. Kumo ka na sa Timbangin ako la. ha? Timbangin sa ko. Ayun na lang na ikuan. Anya maglisod na ta kay mo bugat man. Mga basa natong kuan ana. Dili. Patake daan reg mga ilisdan ng ato ang Among ilisdan ang amo ang tin guys. Kay mautan ba ni gabiha day? ha? Mautan ba ni gabiha? Mo bitan na ang gikugi nagtanom kay Mo man dito na way umudan. mo nagpaadaga. Ay paas daga. Uy. Anong landag mag imong tingog pa yung paagdaga? Tiyawan ba paas daga? Ang daga gudamo? Di kana siya kamuti man ni siya ibutan laman na mo matay nang sabi sa ilalong. Uy. Magama ko na taghagdan Bert. Atong tire magama Di man na.
na to ni ato panambakan tayo ni katol. Idaghang naidaghang singan aning Basol-basol. basol-basol. Mo nang ato aning atimanon guys kay Isdan. ug dili na to ni atimanon. Pero mag-antos ani mga katul-katul. Ang uban wa may baw nga mosilong kahoy. Naapoy epekto. Musayngan. Maka tangaw pag dili katol. Dili basol-basol. Lansang mo na? Isa. Lansang mo di ay residya oh. Lansang. Kami po dahil timbangi po dari dari ha. Luto dari daog dari. Ahuman na mo dito sa may payag guys. Niadto mi sa ubos. Sa atbang sa among lagkaw. Sa may kasagingan ba? Subay may ani guys kay gihapon sa ginga, Bert, balanghoy. Ha? Tanan. Ya.
Tuod man guys, nakakita jud mi og kamuti, saging og balanghoy. Ang balanghoy guys, wa man muunod, duha ra ti kabuok ang nakuha. Mura mag bakilid man gud mura gianod ang mga yuta, wa makatabon sa balanghoy. Mao na nga murag duha ra ni kabuok ang nakuha sa balanghoy guys. Amo na lang giibot kay ang mga paka ani amo na pong ibalhin og tanom. Pero nalipay gyud ko guys kay bisag kanang katay bitaw, nakakuha gyapon mi og mga unod sa kamuti. Ang amo kong tuyo ani guys, manghinlo rami sa may kamalig paaso-asuhan. Na nakita mo ko sa balanghoy nga basig hilabtan bitaw mo ta mong giibot na duha ra man kabuok unod. Basig lamang guys kay makasidling ra ta ani. Unya ang kamote, nalipay po ko doon na po'y saging. Mo na nga giuhaw man ko pag-ayo guys. Niinom ko sa tubig nga among dala. Doon na naman ta pud mi ripo ani guys kay gikunika naman minimum bilin. Kita na to dili pa saligan og imnon ni guys kay kuan siya kanang murag laing pagbaho. Naapay baho sa mga tubo. Mo nang wa mi mo inom pa ani guys. Ang amo ang giinom ang gidadyo na mo dito mismo sa among panimalay. Agas na guys. Nangatawa lagi mi inay na hinuoy ripo. Ikutayan na mi gripo aring dapita. Wanay noon may maadlaw-adlaw og tungas kay daghaman mga trabaho ni mambilin sa ubos. Nya ako agad-agad lang ko sa mister guys kay si Mr. God tao man ni mambilin. Nya ako sab sa paabangan si Mr. pod sa mga building nga pagabuhaton ni mambilin. Mao ni nga daklit-daklit ra ni among pagtungas aning ibabaw guys. Og ako nakita ari nga si Mr. Nagrampas gapil man ag mga kamuti. Matong ako na po ning gisunod og panglubong kay bahala way unod na alamay kanang dahon bitaw maka suwa naman ta. Mo ani ta aning bukid magdatag buwad og ginamos. Naay suka. Naay bombay mga panakot libre na ning dahon sa kamuti. Mao na nga ako yung gikugig panisok-tisok ani guys. Sige lang tisok-tisok. Magkaitok lang ba na guys kay sige lang kuno tisok. Bahala na god. Kay ang para na ako basta moari ta sa bukid di na to anugon ang ato ang mga oras. Wiman sila og kawaton kuno bahala god ag sobra ra atong kawaton. Pero kung mahimo pod ayo puntang kawaton ninyo guys kay wa tay kadasig na mobalik og tungas aning bukira kung wa natay matanda-tanda nga mga tanom. Matapos akong amahan guys nga ang udlot sa kamuti tusok-tisok kay pag abot sa panahon mangunod ra jud na siya. Mo na nga ako jud ang gisunod guys og nakahunahon ako ani guys nga moadto sa ubos. Kay ninumdum mo ni dapita nga naami lamingan nga wa pa mahuman. Plano ko ani guys so kay ako laman ning gi tisok-tisok kag kamote. Ang subayan guys ug naa ba jud unod. Kay murag duha ra maning dupa kay lamingan ra lagi. Mo na nga dilabong man ang lamingan akong gisubay og do na bay makutsitsa na to aning maong lamingan kay wa may baboy nga gisud guys gitisok-tisok naman og kamuti ani bawag na ba ni unod ato ni makita ron. Murag na jud no kay murag nakakuha man jud ko. Kamuti pa na padung dito sa ubos guys. Gusto ko nga kamuti na may itanom kay aron way mga seedlings sa mga sagbot ang manurok kay tabunan naman sa crop nga kamuti.
Ano yung style guys, kung na ako'y bao nga dili kay nako ma-maintain, kamote ray itanom kay aron bukutan ang yuta sa kamote, wa na seedling nga manurok niini. Ubay-ubay ang kamote na kuha ni ani guys. Duha ra biyan ang dupa ha. Duhang dupa ra kapin. Duha ra jud dupa kay kwadra, wa ra gay makwadrado ni. Sige lang tang ukay aning mga dahon sa kamuti guys. Ang tanawon kung doon na gani muliki nya ni burot ni ugdo nya humok, kamuti na tinuod jud guys. Ang kamuti ganahan jud sila anang mga humok nga yuta bitaw nga buhaghagon. Ana magpatuyang jud ang kamuti ang nagpangunod kana mga humok sa yuta. Humok man jud ni guys kay lamingan man ang inanod nga yuta gikan sa ibabaw mapundos lamingan, nahimo ng tambok, niangay ang mga kamuti ani guys. Nalingaw ko ani og pangubkob guys. Ay do na jud ay mga unod. Dagko pug unod ang kamote ani guys kay humok man jud pag ayang yuta. Pero pagkataod-taod guys, nakurat na lang ko kay ni kusog nag uwan. Dali-dali pug ko panghipos ani guys. Taligsik na. Bisag taligsik na guys, wa ko managad kay bahala kay kamote gud ni. Sino ang kuan ni og kuan kanang pangubkob. Kay nalingaw mo ko pag-aya pag pangubkob sa kamote. Sus nakurat man ko guys kag aho ding cellphone. Nag-aho di ang cellphone wa may mupunit are. Nagahong kamera sa una. Ana ga duro-duro lang ang pod ko guys og nakadagyunot gihapon ko guys og kamuti. Ganina mao ni. Ang unang pangamuti kani mo ikaduha. Katong des lamingan ni guys. Nalipa jud ko guys kay dagko kaayo ang kamuti. Muna gingon ko magtanom, makaagi. Mao ni siya guys. Kani siya guys, mga gabi ni siya. Kanang paagdaga ba. Pero ako nang gituyog tanom kay kung magdaghan ni guys, libre man ni siya sa panudan. Pwede po ni saglos binignit. O doon na tay bahaw binuwad, pwede naman ni siya isagol sa tuno. Ang palwa o ang mga takway. Libot ko suluyo sa amo ang lagkaw guys. Sagbot na jud. Pero ako ning gitamnan gihapog kamote ani na. O manghinlog ko ani dili ko ma anugon kay naman dayo gatubo ani. Suot-suot ra ni ako guys karon dili lagi kapoy magahinlo kay kung maghinlo kag wa pay tanom arang laaya. Nani mga gabi ring kilid oh. Taod-taod na ning among lagkaw in town wa maduaw. So man puro mamibisi si Mister.
karon kay ang ilang pamanday karon murag namalit pag materialis wa na pod sila magpanday. So gida kung mister aring among bukiran guys. Nami kay tanaw ng mga saging nga nagkitoy-kitoy ng mga dahon. Na may tanglad. Lingaw kaayo guys, bisag busy kay mi diri sa lungsod pero may time mutunga si mi sa bukid aron pag hinlo-hinlo. Pero dili kay mi laayon guys, kay bisag di mi magdaog mga pagkaon diri sa bukid makakaon na jud mi. Kay duna na may amo ang madaginot. Kini among abuhan guys tungod sa kadugay na tingali taod-taod na pila na ka months. Giitlugan ni oh. Naiitlog aning kuan, kilid. Gusto ni mister nga lapuan na naman ni total kibog kisa ning manok pero wa ko mosugot guys. Bahala ni siya anira siya magdaghan aning dapit na. Og basin og maalimahan ra pud namo ning mga manuka. Matiman ra pud ni namo. Kayo mi kay silingan ani. Mo na nga among wala lang namo dungagi among abuhan. Kay basig anira pud mo sanay ning mga manuka ning among tugkaran. Nana po dagom guys. Pero dili na mo'y makababag sa among tumog tinguha dire sa amo ang bukid. Amo jong hinlo-hinloan ni amo ang lagkaw among paso-asuhan aron di magabok. Kay kami aning dapitan nanay may ripo. Pero wala lagi higayon pag kuan. Hinaot guys nga kakuhan yung mga mayang pagtulunan kini akong videos karon ug ako manghinaot nga nalingaw pud mo sa ako karong episode nga gipakita karong buntaga og nagpasalamat ako ninyo guys ug ako moingon bye bye.